Mara? No, mura nagnaruto. Gini ako. Oh no! Kameraman, kuyugi ko palihog bi. Ato tanaw si Tiring og naunsa na to. Mukmuk na to silang balay. Buwagat sa uyab. Tana. Oh. Tana. Tiring. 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 Asa? Nope. Tiring. Uy, Tiring. Dinutong. Tiring. Bang. Saan to mag-ingon niya? Nagbuwag na daw mo si mong uyab, Tiring. What? Tiring. Sa bato naman parang mata ni Buhay, no? Sa bato, no? Gait. Sa bato, no? Ay! Ano may laing? Adara. Ay! Uling. Bantay dyan kung na dyan, mga kuning dyan. Sa daw. Uy, uling dyan. Ni. Kini sakto kayo. Sabi nga, di mo kini mo pilit. Di mo kini mo drawing. Saan ni? Ini kinapasan. Loy kinimbuan gid. Ay gani siya ba nga? Nato, pagbalik na ko. Huwag yapon nagmata. Ikaw sa eh? Bay, Tiring. Mata bakit mo na kay kang kaon? Tiring. Hindi. Oh no! Lari ko si puti. Mara? No, mura nagnaruto. Ginagawa mo. Upat ka buok ng bagay sa mga boto na niya. Huwag panis bagay. Ginagawa mo. Di, agay matag yun. Excited. Hindi ka mata, ha? Yun. Gwapo na kay Bayter yung Naruto Shippuden na yun eh ron. Ginagawa mo. Ayaw di ma. Ala ni cute, ko nag-uling oy, sige. Kauban na silang hinata ron ha. Ginagawa mo. Ako po Bayter yung Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ganun ni. Lupad na siya itong power. Hindi rin ginagmay mamarag si Madara. Ginagawa mo. Hindi ko mata. Nagang abay tigling eh. Mura lagi sa Naruto ba? Ako ang buhok. Ano, purma nag-G. Namik-apa na ito ginagmay. Ginagawa mo. Wah, abay tigling eh, no? Ila, mura naging negro yun, na?
Grabe na rin si Puti, ay. He tried it. Wala tayo bungat-bungat gamot. 哎呦我的妈！ Kani. 有人， Kani. Si Naruto. Tini. Tini. Ah, digi ka mata. Tini. Digi mata nga. Kapilan te kagiyog-yog tiri. Ah, alam na dis. Ah. Tiring, nanang awak. Hindi, gini ako. Tiring mo manok ikaw. Klaro na isyot eh. Nakabuang niya ba? Bangga pa diri. Nakabuang ni isyot eh. Bangga lang kung kabuang niya diri. Hindi mo lang buang niya eh. Tingin mo yan. Saan kayo? Mamay, kawat ka man. Bye. Tiging mo na ba yung manok mo kawat? Oh no! Ingon ka ba nga? Nangangawat sa Oh manok. no! Katawan lang tanim ba isa? Ato to, nangangawat sa manok. Gini ako, Katawan bang. lang tanim mo. Anong katawa ka ba? Katawa juga sa mong naong ba? Ah, grabe, bugal-bugal na. Gini mo ba yun? Ingon ka ba nga? Ni nagkawat sa manok. Sige lang kakatawa. Kuto na ako ng cellphone ba eh. Nabay na nawag o text ba eh. Sa mga tao ni Claro gito eh. Oh no! Mauri si katawa to. Si Baisyo tayo ang yung saan niya una. Kabuangan mo ko niya to kung ganiha ba. Gawa yun ang kung naong no. Hingo mo ko Naruto ng Tuhana no. Karon ka. Shot! Shot! Nakabantay na kita sa sinahong napirti ng kapwa ba. Murag si Naruto. Dugay kay mata ko. Nilaylingaw mo. Baong puting kapuha na to. Iwasan tayo kagwapo. Gila eh. Taon ang biaksa ba? Ay, ara ka dia bangga ka? Yun samnin mo kung naw. Purman man yung Naruto. Ah. Purmahom tagi ko nag-Dragon Ball, naglisod lang jud ko kay gamay kay mong buhok. Pareha na may buhok ng Dragon Ball. Gamay kay imuha ay. Nawa, sige buhat mo kung naw. Natarbot ko kasugat chicks ron. Kau gid. Mo ni resulta nimo. Alam mo dugay kay kamo mata. Unga dugay ko mata, imo di ko kabangat. Siyempre, ako na gud ni, mindset ba mindset. Sige, pagbantay ha, pangitag kadaganan ron. Magkuha kong sundang. Oh no! Ayaw ko! Jak, Mayra, kagaba! Dagma ka lagi! Jak, Mayra, kagaba pa din itong isang hugaw kitag naong no? Oh, no, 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 no. Isa ba? Tiring! Chan. Chan. Tuog dyan. Chan. Gwapo na kayo. Chan. Na, mura nagnarot. Nakatawa na ko ba? Chan. Mau ni resulta ni mo. Dugay kay kumata. Dugay kay kumata. Chan. Mau ni resulta ni mo. Dugay kay kumata. Chan.